mga tawahan na. Uy! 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 Mata! Uy! Mata! Gano'n boss? Si boss! Boss! Pati suko ah! Ano suko na yung Boss! Suko kayo! Suko! Suko kayo! Yung pagkatrabaho na. Ayaw mana ni eh. Kung makikuang, gamay pa kayo trabahante. May tag. Mabot rin ako gi-hire. Ito kay kusog to manarbaho. Ikan to daghan ka mga kuan, nagian nga instruction. Ikan to Cebu. Pas-pas ka kung ito trabaho, ingon to kung forman kontak, may tag mabot ron. Tuwato na ako. Karon, ko sa nag-check sang mga kuan kung unsay kuwang kay mo ko patrabaho nila. Diyan niya akong gida, ay marong Ako di kaya sigbin man niya akong gida. Raigo dali mo eh. Grabe! Grabe din! Dapita dito. Grabe yun. Itang asuna rin. Oh, hindi ko kay view dahil dito eh. Hapit ang tama. Abot lang ito. Piso na lang yung para makapot ko lang ito sa. Bisa. Tinduta di view diri dapita. Oh, nindot eh. Kamu to dapit oh. Naam rin ni babaws kan turato yun. Sabi ka na ni. Man mo kayang trabaho dito. Laos sa dari unahan kay murag kapoy kay kuda. Dito view dire. Abot na kita. Amo ni ring ko na dahil itong playan na edit ko. Ara, Direction. naugting kay nagkuha ra tus bus na to diri. Oh, sige. Naupo. Nog. Tapos din ang Ato sang wat-waton ato ni taons bus asa turon. Asar ba project day? Mao ni atong project diri. Mao ka din mo kung Oh, mablaya. si bus nangita to natos bus. Kani. Oh, dagham gid balaya ko pa ni ma. Nato sa pangitawon si bus. Dito tag-agi ng balaya sa. Ato sa pangitawon si bus. Oh, Sige Ah, sa son? Sige. Sige ato. Kaya para makibaw taas sa dapit. Ari sa mi. Kung si tao ko no. Oh, boss. Dala mo. Mayo. Sorry kay boss kay murag na medyo late jud ni rong adlaw. Kanay mong pagda mga dinita pulan. Sus kani gikan monte. Kani kani mamarukay dito sa Pasil. Pero manig mga tapulan guro nga naunga. Pero kani bisag yan nila ng mga naonga. Pero mga pugyan din yung mga tawana. Kitang sa sino sagot. Sus Sige, oh. masuk maniron. Kuyan kay naong lang ada ano. Mo nitong kuan na, mo nitong site, mo nitong kuan project. Kay mudahan nila. Kamo. Trabaho mo diri. Na may trabaho na. Ang din mong kuno kani bas ni bas. Okay na yung kay mong tao, ibilin na ako nimo, ikay bahala niya. Ako mag lakaw ko. kung magkinaunsa ni. Ay, problema boss, pa magkinaunsa ni, magtinapulan ko ni, ilubong ko ni dani ang bas. Mo basta magtinapulan tagod. Ay, sa boss. Basta ba gid man tuyo boss? Sige. Ang trabaho. Sige, Okay. mulakaw na ko niya, ikay bahala. Oh sis, way problema boss. Ay, bahala na ikaw na, boss. Sige. Salamat kay boss ah. Salamat kay boss. No. Salamat kay boss. Oh, sige. Oy, kani mga akong mga tao, nakoy kunin niyo ha, nakoy kunin niyo ba? Di atong nakoy idea. Oh. Kani atong boss, mulakaw mo na atong boss. Mao ra ni panid-an ato. Magagad lang Niglakaw ana niya. Kita simple mamaw ito. Oo, ano? Kapoy ng trabaho roy. Mo ganahan ako. Atong bantayan, boss lang nato atong bantayan. Oo. Niglakaw ni boss, kita mahuwa ito. Aw, sa mundi ay hok pati oras atong kuan trabaho. Sa mundi ay. So, Ato ati pangwartar ani dili pan trabaho. Magi pongaw gid mo tayo klayo. Ato atong gipasaligan si boss nga mahita man narbaho pero mga laygay din day. Ay, klaro man do. Sige. Ya asa may Magsugod ta. ikaw may porma na mo. Asa man ni trabaho na mo? Ato ka dato ato. Oh, bakit trabaho na ko? Samta no hinamot man ani mong base. Di din pwede yung kabuto na eh. Sus, Kuha mo ni pala na. ay pa ato ka dato, ato ka atong halublak ka din. Kay hakot ato halublak. Oh, sige. Ikaw dati tarong ako na pagkiyo dia. Eh, ano naon? Ana. Sus mga pulpula ng mga basa. Ay, Ready, boss. oh, tarong nga rin yung trabaho. Ang samta mo. Oh, paspasi. Ay, si boss ba kay may nang inigari yung boss, masuroy to puhon. Na nasa may abi. Problema na, boss. Okay. Ikaw maniho dia. Bati-bati lang kas naong da. Okay. Boss, kasi iyahan ako daan, boss ha.
Di, padayon yung trabaho. Sige, bay kalimte. Kuya pa ng trabaho ka eh. Ako pag-isugo ng patuan, papayan sa alblak. Nga, wagi, tao ba na to? Ako eh, kuha niya, klaro ba kang sildo ka na eh? Lima na ba kang sildo na eh? Nga, wag may panakon na rin. Kung usay pa sila, pila, paano ko na eh? 200 ka, alblak papayan. So, paano yun ron? Kangan ako eh. Kapoy eh. Labi na kayo sa abot sa bado, ay sildo. Puy, ada trabaho nga. Ang tama natin trabaho ah. Saan ko di pagduso-duso, anak-anak? Anak-anak. Tayo ng trabaho ay. Ang tama natin trabaho ah. Sakto ba kami ka? Mura ba nabalik umais ano? Tumay ba? Atay. Animal sa trabaho ay. Uy, iting. Oh, naman na ba? Ang atong amo ba? Natog na tong amo. Oo niya. Di sa tapalkansi ay. Mo niya, malasa ng trabaho na to ni. Mga tog sa ta. Oh, basta ampun naman natog, matog siya ta. Matog siya ta. May klaro ng sildo ni sa bado ka. Hinay ay matingog makamata niya na. Oh, bita man eh, konti. Ora ba ni master na to dia? Oh, mani forman gina to. Marwin na nagkuhan sa sildo. Mutog anya nas nagdaan na to. Oh. Multa. Ang engineer ba nagkuhan na dito Oh, lagi? niya. Kung to nga, kita, watam trabaho. Nagtakot mong sa lublak doon. Kita palkansi ginatog na na. O gana, ikaw nag-ayaw ka na. Ang forman, Hinay na gid mo tingog gid hiya sa naong ni mo. Oo, Risyo. Minute. Puy, lakaw eh. Kumana ba ka to kung patrabaho no? Sa kasimana naman nilabay. Kumana ron. Kay salig magagaw itong purman ako. Ano ba? Kitagalan na po kung amo ko dani. Doon eh. Na, litsi ni mga tawhana, sus, mga tugon. Mga tawhana ay, akong bukahon. Bangkong ng mga tuhanan ng atugman. May lan mo tawat sweldo ng ada. Itchin. Tawhana, uy. Gana na, boss. Si boss! Boss, puti suko! Ano suko na yung Boss, suko kayo! Suko! Suko kayo si boss! Ganit panaga mo!